So guys, sugod nagpanghatag og bugas guys. So nalinya mi diri. Kamat nagbatiguan nga ano. Kabata ang utok. Tayo may kasote sa Imperial House. So no, wa ka nasabtan no, basag uban-uban ako rin, picture. Oh, mupalit man ni guys, di na makailangan ng coins. Touchscreen, ba? Touchscreen. Oh, na-click sa day. Then, gamitan niyo yung wallet. The wallet, Roy. So, mahulog na siya. Di ba? Ate ako, libog ko. Ate, ate. Gwapo na ka na yun. Abot namin sa Akihabara guys. Video ta diri, mangita po mi sa window shopping mi. Mga on sa day mi guys kay medyo gutom mi kay wa ko paniud to. Nya alas na oras, alas 3 na. 3:30 na. Pas mo lagi ko ani diri. Mangita sa mig makaon diri guys. Tara. Dire dai sila di ay. Lari katago ang McDo dire. McDo may madali-dali na mo. Order sa mi guys. Kenapa? Sopir KPG. Say hi. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw ang mundo. Sus, kilaghan, mampapila na. Pabili ka, libre ka, pabili. So guys, mangaon sa amin, pasayaon ta mo. So guys, mangaon sa amin. So, ingon sila, pasayaon ta mo. Hindi na ito scripted. 1 hour later. Manamig panimo. So, i-continue na mo among laa guys, kay busog naman. Mao na among timailhan jud. Pag busog na kayo. Tanasa mo sa mga view diri guys, kinindot kayo mga view diri. You're the boss eh. So, tana-tana sa midri. So guys, pasangil mig pili-pili dire no, pero di jud may mamalit. Ika ka na bebe, kamapa ka ito. Baloy. Nakuha ito tiyan guys. Oops! Sniper na ako, sniper. Sniper ba rin? Kita kayo ng gano'n. Primary sa skip. Ito ka nang gig na ako. Mana akong kuha guys, gwapo kayo guys na. Nasa exit nga. Asa mo kami yung naaman may tritanan. Ikaw may nawala. Buwang paglingin na mo. Asa mo si Randy? Wala akong kalit. Asa mo kalapit? Wala daw may kalit. Oh, sige chat. Do, mawala ka ni ka. Taa ka. Di palitan na dibo dib. Gimbal dibo. Buwang. Tanawang presyo dito ka. Guys, pwede na ako mag-cameraman ni guys. Dugkan mo wire ready. Bugat kayo. Kini datin testingan guys. Ronin S guys. Manibago nila. Nag-play. Mahal kaya siya guys na? Dito sa Brator. Basta da daw. Ini kita yung mang lang. Mahal kaya guys, di ko mapalit. Okay ra ko ani ako. Steady mo daw ang kamot, pwede ra ni. Ana ra man ko. Pwede ra kayo. Guys, among testingan ng kuan guys, translator guys. I-try na. Hello? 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 Where are you? もしもしだけです。 Where are you from? 桜は Tinda ko na may istorya ko. Bubo ka. Hindi siya kasabot. So, Disney. Gapito-pito kang mat. Kaya lang. Financer. Tag manager ni.
Jumang. Sa transaction niya na. Nganta niya sa kuan sa Iki. Oh, gabi kwarta oh. Guys, nangawat to mo ni mga kuan guys, oh, mga kawatan diri sa Yodobashi guys. Oh. Kita sa CCTV guys. Saan na may nagasto? Yung, mau jadi dibudul-budul na pesa. Ya pesa. So nami karon sa Akihabara Station guys. Kay nangita mi og dyan para kay para sa masikanhan nga cellphone. Medyo stress na kita guys kay gabi ganiha pinadlas diri sa kadalanan no. So dali na among kawan bad trip na kay dugay siya kapili. Tanang dyan para gyadto na mo para ma-satisfied na mo siya. Much later. Nasa mi sa Shibuya guys. This time gabi mi nangan nindot kayong lights diri guys pag gabi. Dagdagan gyapon kayong tao guys since ano yung isa sa pinaka-busy nga world diri. So paabot na guys, kapit na. In 3, 2, 1, wala pa rin. Disney? Ani ka busy diri guys. Shibuya guys, so among gilaag ang tibok Japan nga one day ra guys. Dako na kay may gasto pila ni gasto nimo part. Chimo. Ichimang. So night six diri guys, nasa kilid na nagbanan na hubog na kayo guys. Hubog na kayo guys. So GG na siya guys. Kamo sa nuskapa ron. So guys, kita kay pobre man ta guys. Di ta kapord ani. So sila lang. Gwapo kay mga customer. Abi kadol lutala sila dog. Abi lang ko kalang kalang ng dadaro ba. Adra, balik ko sa do. Excess lang ta gamay man tanta. Ako, pobre man ko. Magkuan lang ko, Android lang ko. Android E. Android E. Gwapo. Oo. Dito sa try sana pag mo kuan gani ako mo. Ang sila ko pa. Do, pwede. Ang manager yung tagupa din. Nga kung makagitit ma. Yan ka ng goal. Ada goal. Butang sa gamit ka. Hapo. So, mga on sa mi guys ha. Tara. Okay, before may manguli, mga on sa mi. Tara. So guys, di may magkita sa akong amigo guys no kay naiharang. So, sakto ra pod kay para Pasok ka sa yung now. sakto ra pod guys nga di ko makita siya well nagkaon ko kay para si magsuka ko magkita siya na magkaon ko. No? So mga on sa mi no. So bago lang may nahuman og kaon guys no, diri mi nangaon sa paan Matsuya guys. Manguli na mi guys kay gabi na. Kapoy na po ko.